uban sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, daygon ta ang Ginoo, uban sa mga instrument. Ang kalipay tayo sayaw, ubulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanin. Padayon natong iampo dinhi sa Santos nga misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod. Giyahan unta sa Ginoo ug sa balaang espiritu ang mga hunahuna sa mga Pilipino o mga kandidata sa eleksyon. Atong iampo sad padayon nga mahunong na sa hingpit ang kining atong giantos nga pandemya ug ang ato mga benefactors and donors mahatagan sa ilang mga grasyang gikinahanglan. Labi na gyud ang nagtabang nato karon ining atong bag-ong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton ug tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Daniel miingon kang Nabucodonosor, ang nakita mo kamahalan, usa kadakong larawan. Nagbarog kini sa imong atubangan nga sulaw kaayo ug makalilisang tan-awon ang iyang panagway. Hinimo gikan sa lunsayng bulawan ang iyang ulo, plata ang iyang dughan ug mga bukton, tumbaga ang iyang tiyan o paa, puthaw ang iyang mga bitiis, ang iyang mga tiil may puthaw o mga bika usab. Samtang nagtanaw ka, may usa ka bato nga giluka diha dili sa kamot sa tawo nga mihapak sa tiil sa larawan ug nadugmok ang tiil niini. Unya ang puthaw, ang bika, ang tumbaga, ang plata ug ang bulawan nangadugmok, ingon kapino sa mga tahop diha sa giukanan, gipadpad gini sa hangin o wala gayoy nahabilin. Apan nahimong dakong bukid ang bato nga nakaigo sa larawan o milukop kini sa tibuok kalibutan. Mao kadto ang damgo o kini ang kahulugan. Ikaw kamahalan, ang labing gamahanang hari, gihatagan sa Dios nga nasa langit o gingharian, gahom, kusog o kadungganan. Gitugyan usab kanimo ang mga tao, ang mga mananap, ang mga kalanggaman, aron ikaw ang maghari kanilang tanan, ikaw ang ulo nga bulawan. Sunod kanimo, mutungha ang laing hari, nga minos kanimo gahom,
ug may ikatulo pa gayud nga gisimbolohan sa tumbaga, ug muhari siya sa tibuok kalibutan. Ug may ikaupat pa gayud kahari, lig-on sama sa puthaw, kay ang puthaw makadugmok man sa tanang butang, ug sama sa puthaw kining haria, mudugmok niining tanang nahiunang gingharian. Og ingon nga nakita mo ang iyang tiil, hinimo gikan sa bika ug sa puthaw, kining gingharian mabahin. Apan anaa kaniya ang kalig-on sa puthaw, ingon nga nakita mo nga ang puthaw gisagol sa yuta nga kulunon. Og ingon nga ang mga tudlo sa tiil may bahin nga puthaw, ug may bahin usab nga bika, kining gingharian may pagkalig-on ug may pagkahuyang usab. Ingon nga nakita mo nga ang puthaw nasagol sa bika. Maghiusa-usa sila pinagi sa kaminyoon, apan dili magdugay ang ilang panaghiusa. Ingon nga ang puthaw dili gayud masagol sa bika. Sa panahon niining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ni ang iyang gahom maagaw sa laing katawhan. Dugmokon niya kining mga ginghariana, o ginimaoy ilang katapusan, o kining maong gingharian, mubarog hangtod sa kahangturan, ingon sa imong nakita nga ang bato, giluka gikan sa bukid, dili pinaagi sa kamot sa tao, o gidugmok niini ang puthaw, ang tumbaga, ang bika, ang plata, ug ang bulawan. Ang gamhanang Dios nagpadayag sa hari sa mga butang nga nahitabo ugma damla. Matuod ang damgo ug husto gayud ang hubad niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga buhat sa Ginoo. Daiga bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Mga anghel sa Ginoo, daiga ang Ginoo. Daiga labaw sa tanan sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdaig, nga walay katapusan. Kamong kalangitan, daiga ninyo ang Ginoo. Daiga bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdaig,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo nangutana sila, kanus ba kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi, ayaw kamo kahadlok, kung makadungog kamog mga gubat ug mga kagubot, kay kining mga butang nga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitaboon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maigsoon, ang gisulti ni Kristo sa atong Ebanghelyo nagpaila nga dinhi di ay kalibutan kining kagubot, kamatay, gubat, kagutom, mahitabo gid ni siya sa dip-ata moatubang sa Ginoo. Pero kitang tanan moatubang gid tas Ginoo. Pero dili na siya pasabot nga magdungan tang tanan. Pero doon na siya gitawag og katapusan. Kanang ang tibuok na gyud nga universo ang mahilis. Pero si Kristo nga nagsulti ani, ingon siya sa dili pa ni mahitabo ang katapusan, magsigi mo kasinati aning kamatay, kagutom, gubat, mga sakit nga di maayo, ana. Nya nahitabo na ni ron. Hitabo. Kanang panag-away, unay, pinatyanay, nahitabo na karon. Hitabo. Pero kung ato sang tanahon, panahon pa ni Adan ug ni Eva, ang ila ganing duha ka anak ga pinatyanay, si Cain ug si Abel. Nya gikan ato hangtod na gyud karon siging pinatyanay ang mga tawo. Mao na diri sa tong unang pagbasa, gitag-an na ni propeta Daniel ang damgo sa hari nga si Nabucodonosor nga ikaw patyon sa kasasunod nga hari, nya ang imong gingharian dugmokon. Pero dunay gisulti si propeta Daniel nga importante kaayo. Ingon siya, kanang inyo mga gingharian mura ra nagbulawan, plata, unsa pa to, puthaw, bika, bronze, mga hilis ra na tanan. Pero dunay gingharian nga motubo nga murag bukid katong bato nga giligid, nya kining ginghariana wa nay katapusan. Unsa man ang ginghariana nga nias kalibutan nga di gyud matapos, mao na ang simbahan nga tinukod ni Kristo na karon gilalisan og maayo sa mga buangon. Magsigig lalis og unsa gining simbahan ng tinukod ni Kristo, Katoliko ba, Iglesia bang Kristo, kana bang mga born again, Protestante, sige na taglalis. Ngano man kay ang yawa maningkamot pagpapas ni ining maong
gingharian. Pero matod pang propeta Daniel, di gid ni mapapas. Bisan pag-unsaon, matapos na lang ang kalibutan, di gid ni mapapas. Mauna atong ilhanan sa tinuod na gingharian. Yang anong di man ni mapapas, kay gitukod man ni Kristo nga dili sad mapapas. Asa man ni matukod? Naasa? Na diya sa atong gingharian, sa atong kasing-kasing. Muna pwede nga ako karon tingali mapapas ang gingharian dili nako, pero dili mapapas diha ni Bradalio ba or ariba nila ni Sister Teresita, dili tingali mapapas. So pasabot ang gingharian na alang yapon. Ikaugma na sad, basig sila na sad mo'y mapapas. Nya wasan mapapas diri nako. Pasabot kining gingharian na di na gid ni matapos dinis kalibutan. Nya unsa may tong buhaton? Aron nga dili ta maapil og kapapas, in kaso lang ba na ay pipila ka mga nagpuyo aning gingharian nga mapapas. Sama ana karong muingon nga ako sa una diha pa ko anang Katoliko, wa gyud mahunong akong bisyo. Na may uban ningon ana, muinom gyapon ko, mutabako, mamabay gyapon ko, musugal, pero sukad lang ang mibiya ko diha. Nawa ang akong sugal, nawa ang akong pag-inom, nawa ang sa panang uban akong pamabay. Tinuod na dili. Tinuod oy kay iya man ang gitestimonya. Pero ang hinungdan ba ang iya bang pagbiya diri sa Katoliko nga simbahan o ang pagbalhin ngadto sa laing sikta? Dili. Ang hinungdan misugod siya pagbansay sa sugo sa Ginoo. Pagkadaghan sa nga nias Katolikong simbahan nga kaniadto mga buangon niya karon nga papas na usa niya na si San Agustin. Si San Agustin buangon kay to siya sa una, miangkon gid siya na nga na-attracted gid siya sa kabuang sa kalibutan. 32 or 33 na iyang edad, una pa siya ni welcome sa pagtulun-an ni Kristo. Unya unsa may nahitabo? Napapas ang iyang mga bisyo. Nawa nakapaanak pagutos siya babae. Diha na say usa ikaduha, hapit na sa niya mapaanak eh. Namto siya anak gud usa San Agustin. Ana before siya napari. Mo bitanang kami usahay mo sunod sa San Agustin. Unsa man ka liwat ko akong idol San Agustin. Ngano man siya katubang before siya napari. Ang nakaapan lang kay napari naman mi una pa minaliwat. Una ikuyaw si San Agustin, wa pa siya napari, na siya napaanakan bunga sa iyang pagpakasala. Apan sa dihang napari na siya, usa na siya sa nagpropagate ni aning gitawag og chastity and perfect continence. Kanang kalimpyo sa kasing-kasing, lawas, huna-huna og kalag. Usa na siya ni ana sa nagsigig suwat og mga theological, philosophical, spiritual o actual nga kaning realistic nga mga buhat. Mao na akong pasabot ang gingharian des Ginoo dinis kalibutan, wa mag-agad og Katoliko ka, wa mag-agad og born again ka or iglesia or Islam or unsa diha. Ang giagad na karon imo bang puy-an ang akong mga pulong. Diningon ako, unya pa der og mao na pa der, ay na lang pagpakakatoliko. Ay na lang pagpari, puyin na lang ang pulong sa Ginoo. Ako sang gitubag, buot day mo nako. Buot day mo nako, magpari ko, nya magkatoliko ko, nya magpuyo pagyog ko ana. Nganong inyo pa man kong pabiyaon? Lain mong taggasa. Siya mao day na pa der, wa gid ay relihiyon nga makaluwas. Mana ka mo pangundang lamo dire. Di ba? Wa may ang pagpuyo raman di ay ma-Islam ka, maunsa, wa di relihiyon nga makaluwas. Ingon ko kung mga-apply ka og trabaho, graduate ka UST, nga imong kontra, ikaw graduate ka UST, summa cum laude, nga imong kontra, graduate lang og kanini ang
Sa nga ani kana bang mga batan college lang ba nga kana para nang sa mga colleges nga nang simple ba nga college ba? Oh, basta kana mga simple na wala mga colleges nga mga kana ganing kana ba mga bagong tukod ba nga colleges niya ang imong kaparang i-apply nimog trabaho ikaw summa cum laude ka sa inyong kuan inyong college sa inyong school unya ang imong kontra taga Ateneo taga Lasal taga UST nga summa cum laude sad kisa may dali makasod kisa may unahog dawat. Oy, dinis kalibutan gikinahanglan kaayo ang credential. Ako bitas una nga apply kog trabaho ba. Partigin ako kapassionate. Hala naabot nako sa final interview. Pag abot sa final interview giingnan kong duha na lang kuno mi kabuok ang nagbangga og kami na lang kuno pilian kaming duha na kanib siguro nagyuguan ning madawat. Sus kay ang ako din kaparang gikan man sa mga inila nato dinhing university niya ako gikan sa ubos-ubos og jutay pulos may kunuhay mga honor-honor ako magna cum laude siya magna cum laude sa didto oy gitawagan ra ko oy ang usa mo gipili nako paita gyud niya suod ra ba mi ato niya nagkita may kay abot-abot aning GPIA ana kita ako din pagkita namon ko ikaw ba din nadawat ingon siya bitaw ako may gidawat ani karong pagkapari na nako ang kadtong kompaniyahan nagpamisa man ako okay idol naman kuno kay ko nila ana di nagpamisa didto gidawat gid nako misa dayon ko ingon dayon ko kini sige kong balik-balik dinis una. Wa ko dawata. May gani karon gidawat mo. Na naman ko'y credibility, na naman ko'y credential. Ang pasabot lang nako unsa man ang atong relihiyon nga Katoliko ug mao sa gipuy-an sa mga santos nagdagko kay mga santos sama nilang San Agustin, Saint Thomas Aquinas, Saint Ambrose, sila si Saint Polycarp ug uban pang mga Cyprian nga mga martyrs nagpakamatay aning pagtuhua. Ang atong relihiyon makatudlo ang relihiyon ba makatudlo sa insaktong pagtuman sa pulong sa Ginoo. Nya pili atong relihiyon nga nagtudlo sa insaktong pagtuman sa pulong sa Ginoo. Dili tong bana-bana lang. Nya kinsa man ana nga insaktong nagtudlo sa pulong sa Ginoo, kadtong makakonek ngadto sa Apostolic Foundation. Kadto bang makakonek sa mga apostoles ngadto nila ni San Pedro, ni San Pablo ug ngadto ni Jesus. Kana mo insaktong relihiyon. Kanang dili makakonek mabilong ra na sila sa kanang naa sa nang istasyonanan nga ay tiguang amin hindi ko makonek ana sana ana kadungog na mo ana katawan na unsa na istasyonana FM ba hindi ko makonek ana siya asa taingon niya ex muna daw siya pero lagi mong sinusundan ang FB niya. Mga inana ba? Hindi ko makonek. Pari daw, pero may anak. Hindi ko makonek. Mga inana ba? Muna siya. Kanang makakonek. Muna si Kristo, niingon, daghan o niya ang magpa-Kristo-Kristo, daghan ang mag-ingon, ako mao si Kristo, kana siya mao si Kristo. Ay, mugtuwa na. Kinahanglan nahibaw mong daan kinsa ang atong sundon unya ang relihiyon ang simbahan nga nagtudlo niini og nakapruiba nga sud sa pila ka katuigan mga centuries nga nakapruiba nga dili mapapas mauni ang tinuod nga relihiyon nga atong subayon kay anhi dinhi nato itudlo anhi dinhi itudlo ang tinuod nga kaning gitawag natog paagis pagsunod sa pulong sa Ginoo. Pragud ani ato mga doctors, daghan mang doctors nga espesyalista in quotation, pero ikahibaw nimo diin man na siya nag-specialize. Yun siya nga didto na sa kuan, didto na sa Harvard,
Isa, hala, mao ba? Adto ta, uy, adto ta patambal. Ay, cancer maning ako. Isa, si ano, ay, ayaw na, kadto, specialist dito, Harvard to. Unsa ng mga dagko nga mga doktor. Parehara sa gudaan ng education, ingon, doctor of education, parte nimong daghanag doctorate, pero diha ra nimo gipangkuha sa gagmayng mga eskwelahan. Mahadlo ka mo atubang atong naay doctorate nga gikan sa katubang nga dagko kay university nga madoktor ka dito ba, idigon doctor of kwan gikan sa Harvard, gikan sa unsa nang mga eskwelahan dito sa gawas nasod nga porti mga gilngiga. Uy, inig-uli diri gritso dayong posisyon ay di am sa daghag doctorate, pero dito ra gikuha sa inana bisan pag 5 na nakabuk imong doctorate di man na maayo kay mubo ram nagranggo karig yung diyan. Amo na proud ba mo nga niya mo sa simbahang Katoliko? Kung proud mo, ayaw na mo paningil utang. Kay wa na gitudlo sa Katoliko. Kung proud mo, ayaw na mo sigig pangabit. Kay wa na gitudlo sa simbahang Katoliko. Kung proud mo, ayaw na mo pagsigig pangural. Kay wa magtudlo ang simbahang Katoliko ni ana. Kung proud mo, ayaw na mo pagsigi og bisyo, suyop, inom, hubog-hubog. Ana, kay wa man nagitudlo. Kung proud mo, ayaw na mo pagsigig himo anang same-sex union. Kay wa man nagitudlo sa Katolikong simbahan. Ay na mo anang premarital sex. Kay wa man sa nagitudlo. Sa ato pa, atong pruibahan, proud man kata nga nagsunod ta ni Kristo, pakamatyan ta ni. Sakito dato ang atong kaugalingon aron mapuy-an nato ang tinuod nga pagtulunan ni Kristo kay mao ni ang hagit. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta dinhi nga hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Dili ba ka nang on and off ba nga mudaig lang ta mo himaya tas Ginoo basta ni atas sud simbahan inigawas dito tapos na. Ay karon inigawas dito unsa inyong hisgutan? Maghisgot mo sa akong giwali o inyo ko libakon? Inigumaron din gulis inyong balay unsa magyaw-yaw pa mo dito, mga saba pa mo. Himayaa ang Ginoo nga way katapusan. Mao nay gitudlo sa Ginoo, mao na itong puy-an. Dili kay dinhi kusog kay Ginoo, salamat, daygon ka Ginoo. Igabot na dito sa imong anak, buang-buang ka, nimala ka, patyon ti karon. Ana, ayaw. Ingnagid siya, Ginoo, himayaon ka nining akong anak na imong hinatag. Nagasige na lagduwa sa computer. Himayaon ka Ginoo nining akong anak na 16 years old, natukhang intaos uyab na, gasuka-suka na. Daygon ka. Himayaon og daygon ka Ginoo nining akong anak nga ulitaw nga ang mata siga na kaayo kagot pag yung ngipon kay porting mosuyop. Ana, daygon ka Ginoo nining akong bana nga imong gihatag nako nga porting buotana tanang silingan gitukhang. Ana, salamat Ginoo. Ana, nya human dayon moingon dayon ka ayaw itugot nga mapapas ang imong gingharian diri nako. Kamao unta kong muhigugma niining akong mga anak, niining akong bana, niining libakira kong silingan. Kamao unta kong muhigugma aron sa katapusan magkita ta diha. O, di ba? Kanay ginakanindot. Indog tayo. Ang Dios atong amahan nga ato sa langit kanunay nga nag-uban kanato. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa kalinaw o kauswagan sa atong Kristohanong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa kalinaw sa kanasuran, aron ang kalibutan ilikay sa Dios sa kagubot, ug mag-alagad kita kaniya diha sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang niadtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo.
alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga Ang among mga pag-ampo. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina niining kalibutana nga pasudlon sila sa langit ng puloy-anan nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, ikaw ang among dangpanan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kayong naway sugod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa gugma, ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makanunayon sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos,
santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigong ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian.
Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Upili mo kami, itugyan sa pagsulay. Inunuan-uwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugang himaya, ang tugod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Maana sa kanino. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, sinagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, sinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One breath, one body, one Lord of all, one God.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan dinhi niining Eukaristiya, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma ug ayaw gayud itugot nga mahamulag kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos non nga kahiusa or divine unity. Nya mahitabo ra ni kun puy-an nato ang pulong sa Ginoo, sinubay ang mga pagtulunan sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga dili gyud malumpag ngadtong nahimong bukid sa tibuok kalibutan. Mao na salamat tas Ginoo ining simbahan kay ang ato mga projects dinhi matuman gyud kay membro man ta sa dakong simbahan. Nya salamat sa mga katawhan nga mainitong nagtabang nato. Ang atong update sa nahalin sa atong DOPS SBFMM nga tag 1,000, ang halina nato as of yesterday niabot na og 1,353 slots. Salamat sa Ginoo. Daghan pa mo mapalit na pay 58,647 slots. Siarog di mo kapalit ani. Nainiingon ako pader, makaabot pa ka na sa December 30. Nako, bisag salinan pati kag 1,000 ani.
Kadaghan ani Agosto juga 1,000, December 30 kuno siya. Amot buhi pa baka ko ana. Ingan ko ana. Nya pasalamat pud ko kay ang akong gihangyo ninyo nga birthday gifts nga mga 5 kilo rice nga mga 2,100 ka bags as of yesterday ang ato ng available nga ato ng ikapanghatag ning abot na o mga 2,200 bags. Sobra na. Nasubrahan eh. Pero sige gyapon kog dawat. I-cash na lang siguro. Okay, ugma naasag ko'y gamay nga celebration unya na bayan na siya cost no? Mag-celebrate sad ko para sa atong mga aktibo dinhi, mga leaders lang usaha sa atong organizations, mga leaders sa organizations, sa chapel, ang ato mga LGU, mga officials, ako sanggi swayag imbitar, o ang ganing akong mga kahigalaan, mga benefactors, na pipila, ako mga igsoong mga kaparian, o naay mo anha, ako sanggi imbitar, adto kuno ang celebration dito sa Woodlands nga kanang kuan, sana yung kanana dia, anang clubhouse. Alas 4 ugma ang misa niya si Radalan ni namong simbahan kay magmahay niya ning akong mga staff dinhi og di na ko padtuon, so ako lang sa silang padtuon. So ugmas alas 6 sa hapon wa tay misa dinhi, adto ko dito magmisa alas 4 niya og moadto mo okay ra sad, pero di na mo masud ay lang magmahay kay limited man ang pasudlon dito kay di bayad dako kay lugar. Pero adto mo mag-standby sa swimming pool, ambot ka, apil baka to, murag di tingin to apil tingali. Sa muna, doon na sa day obligasyon o naamoy ikatampo, gamay, para atong ibayad-bayad sa mga pagkaon, sa mga drinks, o uban pa. Moabot biya sa nigdol-dool mga 200,000. Sige lang. Tula na gyapong agwan tahon pero naay mo tampo patilipayan na to ani. Ang importante na siguro nagyong bugas. Wa na buhi ng atong kaigsuonan ani nya kamong naas kapilya naminaw mo aning atong nagmonitor mo aning atong kuan karong adlaw mga alas 10 siguro alas 9 buntag mga bot na diha ang mga lay ministers aron mo distribute sa mga 5 kilo bag rice base sa atong gilista namtay gilista sigon sa ilang coordination sa atong mga chapel leaders. Nya in kaso lag naagid mo na taligaman nga lisod sa taon pagkabutang nya wa mapil sa lista, iapil lang sa lista kay pangitaan natog paagi na atong matagaan basta tinuod gyud nga nakaligtaan. Kay daghan man gud anhi magmahay ba inig humagpanghatag maglinya diri kami pa dir wa gyud mi tagai sukad pag-isuna wa gyud mi matagai kay siguruon na gyud ang ladang kuan mag-isog-isog diri ba ako di na nun ti katagaan rug bugas isog-isog mo kaniya. Adto mo sa inyong chapel leader, niya dili mo paminawon sa inyong chapel leader, adto mo sa lay minister nga na-assign diha, pangutan agid sa lay minister. Og di mo paminawon, maimpierno na silang tanan, ari mo dire. Ari mo dire. Pero adto sa mo dito nila ay mo ditso dire nya libakon din yung chapel leader, nanay favoritism pa dir. Sanday lang god og tinuod na. Adto lang gyapon mo niya. Ing naiapil lang sa ko sa imong favorite. Nya kamo sa mga lay ministers, kamo mga chapel leaders, tanawa po ninyo maayo kung sakto ba ang inyong gitagaan kadto bagyong labing nang hinahanglan. Ay karing arang-arang ay larig tagai. Kaning katong tuang nang hinahanglan. Pila ra gud ang 5 kilo rice, pero para sa mga nang hinahanglan, nindot na kay na, no? Dako na kay na og meaning sa ilang kinabuhi karong adlaw og sunod adlaw. Mo nang ako lang sa nanggamay pamaagi aron ko makabahin. So kamong tanan nga mitampo nining akong celebration, nihatag na ko nining maong mga gifts, congratulations na ana mo'y daghang grasya nga mapaabot sa Ginoo. Una pa mo maapil sa mga kalag sa purgatorio. Sige, manindog ta atong iampo ang mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maruluyon ang imong mga alagad nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santos diha sa langit.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong modan-ag kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may